Okay, mga ligo taga San Juan. Magsilibrar tag San Juan. Adlaw ni San Juan. Okay. Mao ni ang maputi nga bus diri sa Loon, Bohol. Dito lang, dinhi lang makita sa Barangay Norte, Loon, Bohol. Usa sa mga maputi nga balas. Ako ning i-advertise ninyo kay aron na ibaw mo kung asa mo muari nga free way bayad kung maligo mo mga kaigsuonan. Katong tuwa sa Amerika, tuwa sa Cebu, tuwa sa Mindanao, o tuwa sa Luzon. Taga Bohol nga kari diri sa lapyahan sa Moton Norte, Loon, Bohol. Okay, di ana mo idea yatag na ko ninyo. Tanawa niyo. Ay na. Ako dia. Katindog-tindog. Manghunaw kay padung na mukaon. Okay, mga igsoon. Igsoon kita tanan. Kay usar may itong ginikanan si Ibaw Gadan. Okay din ang among mga pagkaon gibutang sa among payong-payong. Walay bayad diri, magdala na mog payong magpapagaw ko mga kaigsuonan. Kay murag gikan ko giubos surya. Kaya mo na yung sudan, igon na muna kapat man mi. Yan yung mga pamangko na mamuban kay doon nagibati ang mga anak uban busy pod. Kaya iya lang niyo kasato sila magsilibra sa iyang kwan sa ilang San Juan. Kami naami diri kay way bayad nindot ang bus. Puti kayo makita ninyo. Okay, magsunod kung mahimo, subscribe lang mo, i-share o gusto nyo nung makakita ang taga-laing lugar nga gusto man hindi nga free. Tura lang free, wag man ginaybayad, di ba? Free way bayad. Okay, mga kaiswa. Ito kani mo ni basket mo ni gitawag timing. Nabali sa inyo panagat, mo ni klaseng panagat nga ilang igamit kanhi. Daghang managat nga ni nabuhi diri sa Bohol. Sa among dapit di sa isla kay kami taga diri po may pero tuwa nami sa Mindan Gapuyo. Mo ni mga panginabuhi sa unang mga tigulang karon wala na. Kay mga asyoso na mga batan-oron mo eskwela, na sila sa opisina, wala mo na mahal isda. Wala managat. Umay na lang, di ba? Ito bago. Okay, magigsunan no. Ito, na lapihan dito. Okay ni, budyong. Ito puno man Ba't namin kuha ni gibiyaan po diri? Adlok niya madakpan. Okay, mo ni. Kinaso ni. Kaon ko ani, lami ni pilawon. Bitay man nga na. Kuan, talaga gibutang na dia. Wala man itong unod, guwaon na nila na lapta na ng unod na. Mo ni klase sa dagat diri sa Mukpok Norte. Ako i-advertise ni kay taga diri ang akong gilikanan. So, palihog ko sa bungo, please subscribe lang. Ako tayo madaginot nga subscriber. Para po nga masinso at gamay at ang channel. Okay, mag-igsunan na. Kita ninyo, free ni nga subon ko. Na ilang puntis. Langoy. Puntis niya. Kung ato ni nga sundan mag-igsunan. Nanukad ng iba namin. Nanukad na mambak na yun. Kung mo na ang ilang territory of ready. Big safe go. English food. Okay, mga na. Padung na ni. Kung nanukad na, ang atong pabuto na, atuan na lagi. Galing kayo takita na kasi ang daog. Layo na. Wala tinisin lain dito. Sige, natakutob. Sila na may bawag. Kasi ang daog. Okay, mga na. Kung ko. Alam mo dali. Sa Mukpok Norte, free. Ako ang kuhan. Go! Agaw na, agaw. Dito ni ikaw. Hindi mo basta ka na yasin ha? Ikaw ba yung garangwan? Vlog ni yasin. Vlog ni ko. Okay. Nakakagaw. Special ni. Okay.